Mga kapuso, mag-jamming kita this Friday morning, pinaagya sa atong pagpaminaw ug mga Bizrock songs. Dapat andam-daan ta nga sa dili pa masugdan, andam ta nga masakitan ang Sa tinguha ang mapalambog buhion pagbalik ang mga Bizrock song karong panahona ug maila ang mga kantang tatak Bisaya, nagkahiusa kining grupo sa mga awit ug musikero nga gikan pa sa upat ka managlahing banda kaniadto. Dungan silang pagsuwat ug pagkanta ang ilang misyon nga mapaambit ang kaanindot sa tong binisayang pinulungan. Busa duyugan ta sila og ila-ilahon dinhi sa programa. And we have this morning mga kapuso, collaboration band. Mayong buntag kaninyong tanan ug welcome dinhi sa ato ang studio. Please greet all our kapuso and of course kindly introduce yourselves. Alright, good morning day sa tanan mga kapuso. Kami day ang collaboration. Good morning ma'am. Ako si Mike Buloy, ang vocalist sa banda. Kini ang among drummer si Adrian Yu, Johnny Temblor ang among bahista, o ang among duha ka gitarista si Yoyen og si Bensin. Wala dire. Nice to have you dinhi sa programa. First off, gikan man daw mo sa managlaing mga banda kaniadto. Say nakapaag ni kaninyo nga magkahiusa mo og na puro magayod ang collaboration band. First of all ma'am, nagkatapok-tapok lang mi pero kaila nami sa usag-usa. And naabot ang panahon nga lailahi og ideas among gisuwayan nga mag-usa mi, lailahi sa instrument og kaluoy sa Ginoo na mugna og na buo nindot man sa outcome. Dirita kang Adrian. Unsay tumong ninyo sa inyong grupo kay ubay-ubay naman jud ang mga nailana nga mga Bizrock talents o mga Bizrock nga bands. Kamo sa collaboration band unsa inyong katuyuan po? Tumong naman niya, gusto may makahatag og nindot nga mga mensahe para sa mga magsunod na mo. Mga batanon na magbanda po. How about si Johnny? Gusto sad namo i-share among talent sa uban labi na sa kanang mga beginners pod nga makakuan sila sa mga Bisayang pinulungan ba nga mulawak yun ang kuan sa Bisayang pinulungan. And speaking of pinulungan natong mga Bisaya, we heard nga doon na mo'y umaabot nga single. Can you share this to us? Unsay mensahe ninyo sa maong awit? Ang title aning among single nga nag-release kay Puhon. Compose ni siya sa among drummer. Para kini ka mga taong mga lalaki dia nga nanguyab nga wala antod karon wala ka pun sugta igo kay ko ani. Pareha niya. How di ay? Triple life. Antod karon naghandom gyapon nga naguwat dia. Oo. Puhon, Adrian. Sugton na ka, Puhon. Inig-release. Yes. Kung ma-release lang kayo. Basta pwede, can you share a few lines sa Puhon? Okay, para makabaw na ato ang mga fans sa mga umaabot niyo nga single. Basin kita puhon, ang magkadayon. Andam ra ako, maghuwat nga imong sugton. Ay, Puhon, sugton lagi ka, Adrian. Pagkanindot sa song. Kada palang daan, congratulations na. And we also heard nga, gawa sa umaabot nga bagong single, doon na mo'y paghahimuon nga album launch. Can you share this sa ato ang mga viewers? Yes, sa mga kapuso diha o sa tanan nga mga collabers, daghang yang salamat sa suporta. Makita-kita dita ninyo ugma Puhon alas 6 sa hapon ba gabi hantod onwards na siya para sa among album launching. Daghan og banda naa didto like String Fast Band, among igsoon nga banda 13C, South Drive, Sem.G, CAMJ, 13C o maura man siguro. Banda ni Yoyen dahil. Ubay-ubay gayo di ay ang mahitabo tomorrow. And with that, congratulations in advance sa inyong album launch. And of course, umaabot ninyo nga single ang Puhon and hinaot nga more singles to come pa from collaboration band. Same niya single ba? Og mga kapuso, that was collaboration band. Og mubalik pa ang GMA Regional TV Live.